Good morning ug advance Merry Christmas to all. Anian na kita sa second Sunday of Advent, ikaduhang Domingo sa pagpaabot sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Uban niini nga panimbahon atong gi-welcome o giabi-abi ang tanan, hinaot atong masinati ang presensya sa Dios uban sa iyang grasya ug panalangin. Hiusahon ta ang atong hunahuna ug kasing-kasing uban sa atong pagsimba sa atong buhi nga Dios diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Creatures of our God and King, rejoice, give thanks, praise Him and sing. Alleluia, Alleluia. All creatures of our God and King, your joyous song, your anthem bring. Oh, praise His name. Alleluia. A voice cries out, declaring God's presence. Comfort, O comfort my people, says God. We come preparing the way of the Lord. Together, we actively wait for God's peace. A voice cries out, declaring God's equity. Valleys shall be lifted, and hills be made low. We come to make straight in the desert a highway. Together, we're pressing toward God's peace. A voice cries out, declaring steadfastness. Grass withers, flowers fade, but God's word stands forever. We lift up our voices with strength and good tidings. Together, we carry out God's peace.
Let us pray. Spirit of God who dwells within our hearts, win it from that which aims to separate us from you. In this moment of collective worship, take the dimness of our souls away. Let us seek you. Let us find you. Teach us to feel that you are always nigh as we lift up our voices with strength to worship you. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Amen. For the political instability in our community and the whole nation, may peace come soon for those who have been suffering and surviving for centuries. God, in your mercy, hear our prayers. For the war between Israel and Gaza and other countries, may peace bring reconciliation and restoration. God, in your mercy, hear our prayers. For the violence right here in our backyards, fueled by decades of educational and economic neglect, powered by political dysfunction, aided by the worship of guns. God, in your mercy, hear our prayers. We come to you, Creator, not asking for an empty or entitled peace. We come to you asking that you call us. Remind us to dig deeper to the wells of truth. Help us see beneath the surface level arguments and beyond viral news clips. Embolden us to be the revolutionaries you have called us to be, so that all injustice might be eradicated. May peace that surpasses understanding may reign in our hearts, in our family, and the whole world. Amen. Alang sa mga buluhaton o pagtagad sa simbahan, uban sa kaluoy o gugma sa Dios, mapasalamaton kita nga ania kita kanunay, ania sa gihapon kita naghiusa sa pagsimba o pagambahan sa atong Ginoo o sa pagpadayon sa pagbuhat sa tahas nga iyang gisangon kanato. Uban sa mga buluhaton sa simbahan, kami nagapasalamat kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta, pagampo o pagdasigay sa usag-usa. Daghang salamat kaninyong tanan. Nining bulan sa December, mao kini ang higayon sa atong pagbalik-lantaw uban sa pagpamalandong sa dakong grasya o gugma sa Dios. Pinaagi sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa bugtog anak nga si Ginoong Hesus. Uban niini nga kasaulugan, mao ang next Sunday, mao ang third Sunday of Advent, dayon December 23, 2023 at 6 p.m. mao ang Christmas cantata, December 24, fourth Sunday of Advent,
December 25, Christmas service with the children. December 31, first Sunday after Christmas Day. So salamat kaayo sa inyong makanunayon nga pagsuporta uban niining mga buluhatuna ug sa mga buluhaton ganing labay ug nahimo usab nato uban sa panabang sa atong Dios. Happy birthday alang sa atong makaigsuunan nga nagsaulog or magsaulog sa ilang birthday sulod ni ini nga semana. Hinaot ang grasya, panalangin, proteksyon sa atong Dios magaabot og maanaa diha sa inyong tagsa-tagsa kakinabuhi. Sinatia ang bag-ong tuig nga gidugang sa Ginoo nga naha kaninyo uban sa mahimong makahuluganon, malipayon nga pagkinabuhi o paggamit niini diha sa katarong, sa kamaya o sa pagsunod sa kabubuton sa atong Dios. Happy birthday alang sa tanan nga nag-birthday. Ug happy wedding anniversary sa mga magtiayon nga mag-celebrate sa ilang wedding anniversary. Salamat sa gugma sa Ginoo nga mao'y naghiusa kaninyo, taliwala sa bakasinatian nga inyong nasinati sa ning labay nga mga katuigan, atong pag-ampo nga buligan, tabangan, o giyahan kamo sa Ginoo, niining bag-ong tuig nga inyo na usab nga giatubang, uban diha sa inyohang kaminyoon, uban sa tibuok ninyo nga panimalay, nga anaa unta ang panagsinabtanay, paghigugma ay kanunay, og anaa ang pagrespeto og labaw sa tanan mainiton nga gugma sa usag-usa nga maoy gihiusa kaninyo diha sa kaminyoon. Happy wedding anniversary. Alang sa mga prayer requests and church concerns, please inform our pastors or our church office aron mahatagan og pagtagad kining mga buluhatuna. So daghang salamat sa tanan, mao lamang kini ang atong mga pagtagad niini nga takna. Maayong buntag. Magampo ta. Among mahigugmaon ug maluluyon nga Dios, amahan namo nga langit nun. Salamat Ginoo nining kay gayunan nga imo na usab nga gihatag kanamo. Uban diining among pagsimba o Dios, among giila Ginoo nga ikaw gayud ang source sa tanang grasya ug panalangin sa among kinabuhi. Kami nagalantaw o Dios ngadto sa unahan, uban sa among paglantaw diha sa among likod, nga anaa ikaw nagatiman, nagamuma kanamo, ug amo kining gilauman o Dios, ang imong mapadayunon nga pag-atiman ug pag-amuma, ngadto sa among pagpadayon sa pagkinabuhi, niini nga kalibutan. Amahan, salamat kaayo sa tanan. Salamat sa imong pagiya, salamat sa grasya ug panalangin, salamat sa imong gugma ug kaluoy. Labaw sa tanan, salamat sa bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Niini nga Domingo Ginoo among gisaulog ang gasa sa Pasko nga mao ang kalinaw. Itugot o Dios sa kini maanaa diha sa among kinabuhi. Ang kalinaw nga dili mahatag niini nga kalibutan. Ang kalinaw nga dili na mo maangkon pinaagi sa among isig kaingon. Apan ang kalinaw nga gikan diha kanimo. Ang kalinaw o Dios nga ikaw lamang ang nagadala. Ikaw lamang ang makahatag niini diha sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Mao nga amahan namong langit nun, anaaman o Dios sa sitwasyon ang among tagsa-tagsa kakinabuhi, lahi-lahi nga sitwasyon. Ginoo hatagi kami kalinaw. Kalinaw sa pag-atubang, nga diin anaa ang kalma nga pagbati, anaa ang positibo nga linantawan, anaa o Dios ang tinguha, alang sa kaayuhan, alang sa katarong, alang Ginoo sa pagsunod sa imong kabubuton. Mao nga amahan namong langit nun, giyahi kami kanunay, tudloi kami sa angay namong pagabuhaton. Bisan pa o Dios,
sa imong mga katawhan nga nakigdugtong niini nga panimbahon karon. Ginoo, nasayod ka sa ilang sitwasyon sa kinabuhi. Ang imong pag-atiman among gilauman nga anaa, padayon nga magauban nga naha kanila. Aga ka sila o Dios, buksi ang imong gaghaan sa grasya ug panalangin. Ipadagaya kini og gibubo nga naha kanila Ginoo. Bisan pa o Dios ang imong gugma ug kaluoy, ila unta nga madawat ug masinati kanunay diha sa ilang kinabuhi. Itugot Ginoo nga imo usab nga hatagan og kaayuhan ang ilang pagbati. Pagbati diha sa pisikal nga bahin, hatagig kaayuhan, kusog, kabaskog sa panglawas. Bisan pa sa espirituhanon nga bahin, nga anaa kanunay ang kadasig, anaa ang kalinaw, positibo nga panglantaw, anaa ang kalipay, taliwala sa tanan. Bisan pa o Dios sa tanang aspeto diha sa kinabuhi. Bubui ang imong makatawhan niini. Bubui Ginoo diha sa maayo, diha sa kaangayan, diha sa kalipay, ug labaw sa tanan diha sa kalinaw. Amahan ug balaan namo nga Dios, bisan ang sakop sa panimalay wala nahiusa. Ang uban to sa lagyo nga dapit tungod sa mga trabaho o sa uban pa Ginoo nga mga rason. Ginoo, panalangini, proteksiyoni o giyahi sila kanunay. Bisan pa sa uban namong makaigsuunan nga nagasaulog sa ilang adlaw nga natawhan o sa ilahang wedding anniversary. Uban sa ilang mga tinguha, mga pag-ampo o mga pangandoy o Dios. Ihatag nga kanila Ginoo. Uban sa imong kabubuton. Tungod kay ang imo mang kabubuton may matuman diha sa tagsatag sa kakinabuhi. Mao nga amahan namong langit nun, sa kanunay nagalaom kami, nagasalig kami, nga dili gid kami nimo biyaan, ni dili mi nimo talikdan. Busa amahan namong langit nun, kami nagasalig, nagatugyan diha kanimo. Labi na niining bag-o na usab nga semana nga among giatubang o Dios. Giyahi kami ug tudloi kami sa angay namong pagabuhaton uban sa tahas nga imong gisangon kanamo nga mahimo kami epektibo, mahimo kami sa mga makabuhat sa tahas nga imong gisangon o tudloi kami o Dios. Hatagi kami kusog sa paghimo o sa pagbuhat niini. Kanimo o Dios among ginasalig ug ginatugyan ang tanan pinaagi diha sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ang patukuranan sa atong pagpamalandong makita diha sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 12 ngadto sa 15. Katawhan kamo sa Dios, gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mobati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaaghop o magmapailubon. Pag pinailubay kamo o kung doon na kamo'y mulo bato kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasaylo ay kamo, sama nagipasaylo kamo sa Ginoo. Og labaw niining tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo, kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Og diha sa Juan 14:27, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka og ayaw kahadlok. Mao kini ang pulong sa Dios. Te amo, iniibig kita. All you have ever done, I love you. The suns are all as different as the lands from which they came. And though the worlds are all unique, our hearts are still the same. Amen.
Maayong buntag o adlaw sa tanan. Last Sunday, kung atong ibalik lang ang mga panghitabo sa atong palibot, nagkaguliyang ang silingan nato nga syudad, ang Marawi, tungod sa bomba, daghan ang naangin. O maski kita, naapektuhan usab niini. Tungod niini, nakaguliyang ang mga katawhan. Ana ang pagbati sa kahadlok, kabalaka, ana ang sitwasyon nga nagkagubot, nagkaguliyang. Unya, mudugang pa ato mga niaging simana nga daan natang kabalaka tungod sa atong panahon nga magsigipod og linog. Kung atong lantawon o balik lantaw, sa isa ka adlaw halos kaduha, katulo maglinog. Makuyawan ta, mahadlok ta, mabalaka ta. Ana ang sitwasyon nga nagkagubot ang palibot, giuyog ang yuta. Kini nga kahimtang sa atong panahon karon, nakatugaw sa atong kalinaw, disturbing our peace. Unsa man di ay ang kalinaw? Matud pa, peace, a state of calmness or quiet. Ana atong kahilom, kalma ang panahon, a state of security or order within a community provided for by law or custom, keeping the peace. Ang kalinaw, kung atong lantawon diha sa Biblia, usa sa mga gasa nga gidala ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, ingon nga gasa niya sa katawhan diha sa iyang pagkatao. Kini nga gasa gidala ni Ginoong Hesus kay nasayod ang Ginoo nga nagkinahanglan ta niini. Nasayod ang Ginoo nga kulang ta niini. Nasayod ang Ginoo nga wala ta niini. Mao nga gigasahan kita aron maanaa kita niini. Karon mao ang second Sunday of Advent. Diin ang theme, mao ang kalinaw. Si Jesus mingon diha sa Juan 14:27. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan. Ihatag ko kaninyo. Ayaw ka mo kabalaka ug ayaw kahadlok. Mao kini ang gipahayag niining atong pamalandong karon. Ang kalinaw nga anaa diha kang Kristo. The only lasting source of peace is God Himself. O kita nga nahiusa na diha kang Kristo, makita unta ang kalinaw sa atong kinabuhi. Ang peace nga kinahanglan nga atong mapadayag aron maila ang kalinaw ngadto sa uban. Ako ning gihimong acronym. Ang P is be positive. Positive ideas invites positive forces. Positive character traits are those things that draw us to other people. Kung ang uban or someone is generous, kind, energetic, or optimistic, they show energy that attracts others. Moto makinaiya nga positive. Now, when we turn the mirror back on ourselves, many times we notice not so positive character traits. Nga naman, usahay mawala sa atong kaugalingon ang pagka-positive. Makinaiya nga positive, nga naman usahay na nato diha ang jealousy, na ang selfishness, immaturity, or greed. Pero kining tanan, pwedeng mausap. Positive personalities can be developed in ourselves. When you look at life positively,
puno ka sa paglaom. Ang tao nga puno sa paglaom, dili daling mo give up, dili daling mo atras. Acting generous, warm, and loving will become effortless, and you will be the one easily attracting others. Kining tanan nga mga positibo nga panglantaw o kinaiya o personalidad nagikan sa pagtuo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Ikaduha nga letter E, have energy. Energy is one of the most fundamental parts of our universe. We use energy to work. Di man ta makatrabaho kung wala tay energy, wala tay kusog. Energy lights our cities. Energy powers our vehicles. Bisan pa kanang mga airplanes, tanan. Energy warms our homes, cooks our food, plays our music, and gives us pictures on television. Energy powers machinery in factories and tractors on a farm. Energy is an important part of our daily lives. Kung anaa kita diha kang Kristo, kanunay kita, ana ay enerhiya or energy. Energy means force or power in action. Again, energy means force or power in action. Kung anaa kita diha ni Kristo, anaa kita energy nga mo last. Sama sa battery. Nga kini kanunay nga naka-charge. Kung ang battery naka-charge ni, di ba ang uban ko ang inyo ang cellphone, malubat na, ang uban magdala og battery pack, charger, isaksak dayon og dili mahutdan nga bisag nakasaksak hala pa dayon gyapon ka gamit sa imong cellphone, dili mahurot ang battery. So ingon ana usab kita, kung kanunay kita nakadugtong, nakakonect diha kang Kristo, dili ta mahutdan og energy. Kung kita anaa kang Kristo, ang atong spiritual energy is transformed into force or power. Mao nga kung puno ta sa energy, diha sa atong pagtuo kang Kristo, bisan og dauton ta, awayon ta, libakon ta, or mayingon ta nga unsaon pa ta, dili ta maluya. Kay anaa kitay energy nga mulahutay og mutabang sa atong tinguha sa pagbuhat og maayo og matarong diha sa pag-alagad. Bisag dauton ta dili rason nga adi na ko mosimba. Ayaw na himo ang hinungdan nga makapawala sa imong energy nga muhunong ka sa pagsimba. Ang rason nga nung nisimba ka, tungod sa Ginoo, dili tungod sa imong isig katao. And letter A, admire the amazing power of God. Pagdayig sa kahibulungang gahom sa Dios. Dini na padayag ang kinatibuk ang gahom sa Dios pinaagi sa pagpakatao sa bugtong anak. Mauunta ni ang atong panlantaw ni ini nga panahon sa Pasko. Apan ana ay daghang butang nga mobira sa atong focus og panglantaw og mawala sa tinuod nga kahulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. There are many good things that go on from a human perspective. Kini sila dili man ni dautan or kaayuhan or maayo man ni sila. Pero usahay musapaw ni sa tinuod nga kahulugan sa Pasko. Nini nga panahon,
Maunta ni atong pag-ila sa kahibulungang dahom sa Ginoo. Pero usahay mawala. Nga naman, masapawan aning mga maayo pod nga mga butang na atong families get together, people give gifts to one another, friends and co-workers gather together at parties. These things are not bad at all. But when so much time is taken with pondering what to get, preparing what to make, purchasing the things you will give, we tend to lose our sense of wonder and admiration of why it is we celebrate Christmas. Christmas is a celebration about Jesus. It is a celebration of the good news of salvation pinaagi ni Hesukristo. Dili nato kalimtan ang tinuod nga pagdaig sa kahibulungang gugma sa Ginoo alang kanato. Mao nga diha bisag naa man tong mga parties get together atong hinumduman nga kini atong gisaulog tungod sa gahom, sa gugma, sa kahibulungang gugma sa atong Dios diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. And letter C sa word nga peace. Calmness. Ang tinuod nga kalma mahitabo dili diha sa taliwala sa kalinaw. Usaon pa nimo pagkalma nga linaw naman kalma naman kadaan. But in the midst of chaos and danger. Calmness or peace is not the absence of crisis. It is the awareness of the presence of God wherever you are, however you are. Atong last Sunday sa panghitabo, dito sa lugar sa Marawi, bisag layo rata dinhi sa Iligan, mingon ta nga, nadisturbo ang atong kalinaw. Nadisturbo ang atong pagkakalma. Pero mingon ta, taliwala ni anang tanan, dili mawala diha sa atong tagsatagsa kakinabuhi. Ang kahibalo sa presensya sa Dios, bisan asa ka, bisan unsa pa ikaw, anaa ang presensya sa Dios. Sabihan dito sa lawod ang mga disipulo uban ni Juan. Niabot ang dakong unos, nagkaguliyang ang mga disipulo, nakatulog si Jesus, apan sa dihan nakamata si Jesus, siya mingon ngadto sa hangin, "Peace be still." Through Jesus' powerful word, we will experience a different level of peace that the world can never equal or never give. Si Jesus mayon kanila ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo, ayaw kamo kabalaka ug ayaw kamo kahadlok. Sa lain-laing mga panahon sa atong kinabuhi, makatubang kita o makalibog nga mga sitwasyon o makahahadlok nga makahimtang apan kinahanglan nato hinumduman nga ang Ginoo dili halayo kanato ug siya dili gayud mopakyas sa paggiya kanato. Mao kana ang iyang saad nga dili ta niya biyaan ni dili ta niya talikdan. Gani miingon pa siya kanato, "O mari kamo kanako. Duol kamo kanako. Sundan ninyo ako, kay malumo ako o mapaubsanon sa Espiritu." Mao kanay awhag ni Ginoong Hesus aron magpabilin ang kalinaw ug pagkakalma diha sa atong kinabuhi, taliwala sa nagkadaiya nga sitwasyon nga atong naatubang. And letter E, the last letter sa word nga peace, enthusiasm, kadasig.
Having an intense feeling or zeal makes us excited about life. When we are full of enthusiasm, we are cheerfully joyful. And when we are full of excitement, there is color and life in our life. Enthusiasm, that certain something that makes us great, that pulls us out of the ordinary and commonplace, that builds into us power. It glows and shines, it lights up our faces. Enthusiasm, ang keynote that makes us sing and makes men sing with us. Ang kadasig, maoy mahatod sa imong pagka-mahigalaon o makabaton kag mga higala. Ang kadasig, maoy mubutang dihag smile sa imong panagway. Madasigon ka, malipayon ang imong nawong. Ang kadasig, maoy mo-produce kini diha sa imong kaugalingon og confidence. Ang kadasig, maoy nag-inspire sa matag usa ka nato nga mubangon kada buntag o mupadayon sa pagkinabuhi o bandiha sa panalangin o grasya sa atong Dios. Ang kadasig, kung anaa kita niini, magpasalamat kita sa Ginoo. Kung wala kita niini, pangayoon nato sa Ginoo nga makabaton kita sa kadasig. Kay gikinahanglan kini nato aron kita makalahutay. Ang dasa ni Ginoong Hesus nga kalinaw or peace kinahanglan ato kining batonan. Positive nga panglantaw, energy sa pagbuhat, admire the amazing power of God, become pagbaton sa pagkakalma sa batag panahon nga imong maatubang, have enthusiasm about life, pagbaton og kadasig diha sa kinabuhi. Agig pagtapos, nay usa ka sugilanon, usa ka tawo nga bibisita ngadto sa doktor aron sa pag-examine. Ang doktor nangutana kaniya, unsa may imong problema? Ang pasyente mitubag, Dok, I've got troubles everywhere I looked. Mataglingin ako sa amo ang panimalay, magproblema ko. Di ko ganahan. Maadto ko sa trabahoan, naapoy problema dito, naay troubles dito. Bisag asa ko, troubles everywhere. And I'm just plain run down. When the examination was finished, ang doktor niingon ngadto sa pasyente, you're not run down. Just the opposite. You are wound up. You're wound up. The man responded, well, Doc, give me something to slow me down then. Mingon ang doktor, unsa may imong gusto? Of course, ningon ang pasyente, tagaay kog tranquilizer or something nga makapakalma nako. Something nga makahatag nako kalinaw. Something nga ma-relax ko. Then, ingon ang doktor, nisulat siya sa, himo siya og prescription. Siya maayo, sulat siya og prescription, gihatag niya ngadto sa pasyente, pasyente man sa prescription, iya hanggi, pilo, gisulod sa iyang bulsa, og milakaw siya. Niadto sa parmasya or sa butika, yang gipakita dito ang katong resita. Ningingon ang katong pharmacist, I'm sorry, sir, but I cannot fill the prescription.
dili ko makahatag nimo aning prescription nga gihatag sa doktor. Kay na niya, unsay buti mo ipasabot? You cannot fill the prescription. This is a drugstore, di ba? You are a pharmacist. That's a doctor's prescription. So nganong dili man ka makahatag ni ana? Ang pharmacist niingon, I'm sorry sir, but we don't stock this in our store. If you want this prescription filled, go home and get your Bible. The man looked at the prescription for the first time and read, take 3 doses of Romans chapter 5 verse 1 every day. He went home o iyang gilantaw dito sa Bible ang Romans chapter 5 verse 1. Nga nag-ingon dito, therefore, since we have been declared righteous by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Immediately, the man called the doctor and asked, what do you mean by this prescription? The physician answered, your trouble is spiritual, not physical. What you need is peace, nga dili ako ang makahatag. Bisan ang pharmacist, dili makahatag ni ini. But only God can give you peace. Mga igsuon, uban niining atong pagpamalandong, atong susihon, ang atong tagsatag sa kakaugalingon. Kung unsa may naka-trouble diha, basin dili physically ang nagkinahanglan o kaayuhan o kalinaw, basin ang atong espirituhanon nga kinabuhi, mo'y nagkinahanglan og peace. Mo nga atong batunan ang tambag ni Apostol Pablo, siya niingon, katawhan kamo sa Dios, gibalaan og higugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban, pag maluluyon, pag mapaubsanon, pag maagop, o magmapailubon. Pag pinailubay kamo, o kung doon na kamoy mulo, bato kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo, sama nga gipasaylo kamo sa Ginoo. O labaw nining tanan, idugang ang paghigugma nga maoy magbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait, ang kalinaw nga gikan ni Kristo kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Bato ni kini nga kinaiya aron ang tinuod nga gasa nga kalinaw maangkon nimo diha sa tibuok nimo nga kinabuhi. Hinaot pa. We believe in the God of righteousness, and God believes in us to carry forth the mission of loving and caring for community. Let us now share our gifts and resources so that we may continue to walk humbly with God and with our neighbors. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost.
We dedicate these gifts that have been shared for the fortification of the beloved community. Let these gifts usher peace into this world and signal to the people that God is with us. Amen. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong pagpahinumdum kanamo kanunay pinaagi sa imong pulong. Salamat sa kinatibuk-an nga panimbahon nga diin nagahatag namo sa panahon sa paglantaw diha o Dios sa paghandom sa pagpaabot sa imong pagkatao. Itugot Ginoo nga kadtong panimbahon dili kato mulabay nga kawang diha sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Apan Ginoo mahimo katong gabayan, mahimong giya aron kami makapadayon sa pagkinabuhi nga anaa magalakaw subay sa imong kabubuton. Uban usab niini o Dios ania kami nagatugyan sa among kinabuhi diha kanimo. Gamita kami, gamihi kami o Dios, uban sa imong pagprotektar diha sa matag usa kanamo, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. O karon ang grasya, panalangin, proteksyon, uban sa gugma, o kaluoy sa atong Dios Amahan, Anak o Balaang Espiritu, maanaa ka nato gikan karon, hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen o Amen.